Morning guys! So, Saturday karon, mag-biking kami. Ako, si Sharifa, si Gabriel. Si Gabriel nag-vlog na sa gawa. So, mabunta mag-biking mi. So, nag-ready niya si Kalok. So, mag-biking. So, magbalag ako. Magbalag ako. Okay. Kasi Gabriel nagplata sa gawas ng mga langayan, mga plataan. Rukikin. Ang parang. So, Bili. Bilhin siya. Gusto mo mag-uwi ko. Galak ba niya siya? Sama mo matira ko. Ang hinan sa kapatid kay ko. Nag-games. Bili naman sa bago gabi. Asas ko yung gabi ba? Tubulan siya sa around July and August or September. Tinatan. Daisy. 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 Hi Daisy. Asa ka Daisy? Di-post kasi kita di-post lang. Ay, di di-post. Ay, tapos siguro. Tapos siguro. Actually, ganyan. Alam ka na. Kasi siya katulad lang tapos trabaho. So, tawag din siya. Wala siya tayo. Kasi naman, may nabit. Takot siya. Tapos taas. Ha? Kaya na mahulog yung mga likapak. Bike reveal niya ka. Yaman kis manunungwa. Dato eh. Ang amo ang tawon. Sandigan pa mong bike ka galap eh. Sandig ko rin mong bike daro. Sus. Good mong bike. Ayan na itra eh. Ready na. Screwdriver din. Daisy. Sige Daisy, go. Go Daisy, go. Be, galot kaya si Daisy. Ginalot to kay kabalo labanan. Sige ka karon. Daisy. Ikaw ba ginalot ka ha? Manang ginalot man ka day. Daho kag lawas day kagamay ni maglawas ni ginalot ka. Come.
Ginalot ka ha? Ginalot ba? Ginalot na? Ginalot ni siya kaya na siya kauban pag kruk-kruk. Tugnaw. Tugnaw. Ano ba ready? Ito. Ta, sinalagyan ng ulog. Salig lang kay Bathala. Ay, laka na. Ready na siya. Oy, tanakulot. So, bye guys. See you sa training. Bye. So, giabot na me. Safe na ang bike. Giabot na ba ko safe? So, mag-bike na misa sa mag-current out. Ano to ba? Mga gawin siya pati. Okay, tarungan ninyo. Trabaho. Wala akong pasweldo sa inyo. Okay, pinakamahal na bike. Isulod sa tubangan. Laway lang. Nami, gisulod sa sakyanan. Safety kita mo kay mahal kay ang bike. Maulaw mi sayo. Gawas. Tag 3,000 na bike. Pero sakyan na presyo. 3,000. Pero? 3,000 na bike. Pero? Tag 3,000 na bike. 100 rami. Sa gatos. 3,000 na bike. Pero kayo ba? So, manulod na mi sa park. Bike na mi. Let's get ready to park. Mga helmet bang? Ikuasan yung kalupang. Nindutan yun, nindut kay kag bike oy. Muli sa first place. Woo! Maligo na mi daron. Ligo mi ba na yun? Hey, what's up? Pang, kumusta pa ang drive? Master, oh. Master of the band. Tarong tone dia. Bagay, magkakot ka ng hiking mo yun. Yeah? Opo, kay tao, no? December, hayang break. Tulad bike. Di man ikadlukan kay. Okay. Ligon ba? Hindi mo juga biyaw. Tulad. It's tulad time. The bike. Uy. Kapoy, day? Nagsikat. Sinakumuhan sa. Balay-balay. Sinurin di ay. Yako. Oh. Oh, tambayanan din siya. Rest house. Rest house. Chilling. Chilling place. Shoot! Chilling place bang? So, Shoot! get tired. It's a break. Oh, what's that? Uy.
Who you? How was the biking, girl? Fantastic? No. How was the biking, boy? Mayroon daw tag-bike mo. Ha? Mayroon daw tag-bike mo balik. Why? Kung kapuyon baka sa bike o dili ba? Kapuyon siguro eh. Bailo. So we're here. Tambay mo. Water. Marag parehas sa initaw ba? Sa lasang bitaw. Inganian to di gugoy akain. Baka naman dyan. Taman pa dito oh. Bago pa sure naman. Isa. Kayo. Kapoy kayo. Siguro kung bike ko. Mahulay sabi mga biko. Oh my god. Bigyan naman. Bigyan naman. Fresh air. Din kayo. Kinsa makita ko nila. Unggoy. Unggoy. Pwede sa unggoy oh. Unggoy sa buhol. Kagorilya. Gorilla sa nitaw. Andot yung guys. Perfect yan sa katulog. Drag tagbanig ba? Maganda na to ito. Wow. Ito eh. It's time to relax. Relax. Si Lulu na ba? Yung good morning takalolo kayo. Sign naman si Lulu. Nice guys. Yayo. Grabe ko na yung mga gikarang kasi. Hello. Siyempre, yung nap. Mana yun yung outro. And then we're back. Unsa din ako diri ka sa island? Dili per phone. Didi ode? Didi ode? Didi ode? Didi ka sa. Relax. How are your bike? How's your bike, guys? So maraming tongching. That's the end of our biking today, and we're going home to the place where I belong. So thank you for watching, guys. Baboosh. Home. Our landlord. Say hi. Hindi ako bago ng Dagan? Nana. Hi! Say hi How that are you're you? I love you. that you need a girl. Ayun nito. I'm looking for a girlfriend. I'm gonna Say tell come on. I'm looking for a girlfriend. Tawagin, maghisa kay Kwan. What girlfriend? Kumarwat din yung So, dado. naghahanap po ng boyfriend si landlord, si Mr. Kumar. How much, Yeah. Kumar? What? How much? Bye! How many